Akong giingon nga ikaw wala pa ka matuli. Unsa man to kung nabalitaan pare Paploy nga nakigipanabi sa kuha. Ulo. Panabi ba? Nga mo din lang para bajog ka. Nga na ako nabatian dito nga doon na kay gipanabi nga tungod sa kuha. Nanay, pre. Wala mo kuila ang gipanabi ko dito, good. Doon ay nag-ingon sa kuha dito. Bi, usa mo kuno akong gipanabi, ug naagi ko gipanabi. Nga sige kag panabi. Nga pisot ko nako. Dili man ako anay na nabi, pre. Di makakabalita na. Ang nagistorya na sa kuha, katos pa rin Pedro. Mamang to siya nagistorya nga, inanak ko ka, ang matang po ka, pre, usap ka katinoon. Aw bantay lang bro. Patay ka pare Pedro ka karon. Oy, pare Pedro, may kay niya ka. Grabe imong gipanabi des kuha, imo daing gipalagkat nga pisot ko. Isa man po kuloy nagsulti ana si Muha kuno, pre. Si kuha na nag-ingon. Si pare Paploy mo yung nag-ingon. Huwag nagsultis ko kaya nag-istorya may kaganina. Kay dungog na kaya ng istorya ha nga mo na lagi na. Pisot ko nuko. Nga ikaw mo yung nagpakalat ng istorya ha. Loko. Wala ako magsulti ana, pre nga. Kuan ka, inanak ka ng pisot ka. Yung sama, kayo sa man na mo hanggi ingon di ay. May break imong napangutan na. Akong giingon nga ikaw wala pa ka matuli. Kay katong una nga tulion ta ka. Talawan man kay ka kay mudagan kay mahadlok ka og ni ang sipul. Muna akong gisulti, pre, pero kung wa ko nulti, pre, nga kanang pisot ka, oy.